2 Timothy 3:16. Ang tanang kasulatan gininhawa sa Dios. Mga igsoon, mao ni ang pasabot. Ang tanang kasulatan gikan mismo sa Dios. Dili lang idea sa tao. Mao ni ang giya nga nagtudlo sa kamatuoran, nagbadlong sa sayop, ug nagtul-id sa kinabuhi. Ug nagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios nga gigamit aron tudluan ug usbon ang atong kinabuhi. Kung mutuo ta ani, saligan nato ang Biblia. Basahon ug sabton permi ug sundon ang iyang gitudlo. Kay ingon sa Salmo 119 versikulo 105, ang imong pulong mao ang lampara sa akong tiil. Busa mga igsoon, ang Biblia mao ang giya sa kinabuhi sa mga magtotoo. Mayong adlaw kanimo.